cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Gisaulog karon sa simbahan ang pista ni San Jeronimo, pari ug doktor sa simbahan. Siya mo'y hinungdan nga nasabta nato ang Biblia pag-ayo tungod kay gitranslate niya gikan sa lain-laing mga pinulungan ngadto sa Latin niadtong panahon nga mga 4th century. Ug gikan ining maong translation nahimo sad ang mga lain nga mga translation sa nagkalain-lain nga mga dialects. Iya sang gihimuan og daghan kayong mga komentaryo, pagpasabot, paghubad ang pulong sa Ginoo. Ang iyang kaalam gigamit niya pagpatinaw sa atong pagtuo. Busa uban kaniya atong padayon nga iampo sa Ginoo nga masabtan nato ang iyang kabubuton labi na gyud niining panahon sa pandemya. Ug ato usab nga iampo ang atong mga benefactors and donors nga nakasabot sa panginahanglan sa atong simbahan dinhi sa Sugbo, labi na gyud nining pagtukod sa Kapilinha de Fatima nga mihatag pud sila sa ilang financial supports. Hinaut unta nga ang Ginoo muhatag sad nila sa daghang mga grasya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gihatagan si San Jeronimo nga pari sa malumo ug buhi nga gugma sa balaang kasulatan. Itugot nga ang imong katawhan makadawat unta sa kalanon sa kaluwasan diha sa imong pulong ug dinhi niini makakaplag sa tinubdan sa kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Nehemias. Sa pag-abot sa ikapitong bulan, ang katawhan sa Israel didto na sa ilang tagsa-tagsa kalungsod. Sa unang adlaw ni anang bulana, nagkatigom silang tanan didto sa Jerusalem, sa plaza sulod sa ganghaan, nga ginganlag ganghaan sa tubig. Giingna nila si Esdras, ang pari ug batid sa balaod, sa pagdala sa basahon sa balaod nga gihatag sa Ginoo ngadto sa Israel pinaagi kang Moises. Busa gidala ni Esdras ang basahon at tubangan sa katawhan nga nagkatigom, mga lalaki, mga babayi ug mga kabataan nga may igo ng panabut. Ug gibasa niya kini diha sa ilang atubangan
didto sa plaza ug namati sila pag-ayo. Si Esdras nagbarog sa platapormang kahoy nga ilang gihimo alang niining katuyuan ug tupad kaniya nagtindog si Matateyas, si Simaya, si Anaeas, si Urias, si Hilkias ug si Maasias diha sa iyang tuo ug dapit sa iyang wala diha si Pidaías, si Misael, si Milkias, si Hasum, si Hasbadana, si Zacarias ug si Misulam. Giablihan ni Esdras ang basahon sa balaod at tubangan sa tanang tawo ug sa pag-abli niya niini nanindog ang tanan. O gidayig ni Esdras ang Ginoo, ang gamhanang Dios ug ang katawhan mitubag. Amen, amen. Pinataas ang ilang mga kamot o giduko nila ang ilang ulo o gisimba nila ang Ginoo uban sa dakong pagtahod. Mitabang pagpasabot sa katawhan bahin sa balaod, sila si Josue, si Bani, si Serebias, si Hamin, si Akub, si Sabitai, si Odias, si Maasias, si Kileta, si Azarias, si Hosabed, si Hanan, si Falaya, sila nga mga Levita. Gihimo nila kini samtang ang mga tawo nagpabilin sa ilang gibarugan. Mihatag silag binaba nga hubad sa balaod sa Dios ug gipasabot kini aron ang mga tawo makasabot niini. Nanghilak ang katawhan sa pagkabati nila sa balaod. Busa si Nehemias nga maoy gobernador ug si Esdras nga pari ug batid sa balaod ug ang mga Levita nga nagtudlo sa mga tawo miingon, balaan kining adlawa alang sa Ginoo nga atong Dios. Ayaw kamo kasubo ni maghilak. Unya miingon siya kanila, padayon sa inyong batasan, kan-an ninyo ang lamiang pagkaon ug imna ninyo ang tamis nga bino ug padad-in ninyong dutyang bahin kadtong walay makaon kay balaan kining adlawa alang sa Ginoo. Ayaw kamog kaguol kay ang kalipay nga gikan sa Ginoo mo'y inyong kalig-on. Busa gipahilom sa mga Levita ang tanang tao. Sila miingon, hilom kamo kay balaan kining adlawa. Ayaw kamo pagsubo. Ug ang tanang mga tawo nangaon ug nanginom ug gibahina nila ang walay pagkaon, nagmaya sila kay nasabot man nila ang mga pulong nga gisulti kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang mga sugo sa Ginoo nagahatag og kalipay sa kasing-kasing. Ang mga sugo sa Ginoo nagahatag og kalipay sa kasing-kasing. Ang balaod sa Ginoo hingpit nagalipay sa kalag. Ang kasuguan sa Ginoo kasaligan, nagahatag og kinaadman sa tawo nga yano. Ang mga sugo sa Ginoo nagahatag og kalipay sa kasing-kasing. Ang mga sugo sa Ginoo matarong nagalipay sa kasing-kasing. Ang sugo sa Ginoo matinaw nagahatag
pay sa kasing-kasing. Alleluia, Alleluia, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanakasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Human niini gipili sa Ginoo ang laing kapituag duha ka lalaki. Gipadala sila sa tinagurha aron mag-una kaniya ngadto sa tagsa kalungsod og dapit nga iyang adtuan. Mingon siya kanila, ang anihon daghan apan jutay ra ang mga mangangani. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siyag dugang pang mamumuo nga moani niini. Lakaw kamo nagpadala ako kaninyo nga sama sa mga nating karnero ngadto sa mga lubo. Ayaw pagdala og puntil ni sudlanan sa limos ni sandalyas. Ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan diing balaya kamo moabot, unahan ninyo pag-ingon ang panagdait maania niining balaya. Kung didto may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pakigdait. Kung wala, bakwia ang inyong yukbo sa pakigdait. Pabilin kamo ni adtong balaya og kaon og inom sa ilang idalit kaninyo, kay ang mamumuo angay gayod nga suhulan. Ayaw pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kung moabot kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo nila, kaon sa idalit kaninyo. Ayuha ang mga masakiton ni adtong lungsura ug sultihi ang mga tao didto nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Apan kung moadto kamo sa usa ka lungsod ug dili kamo nila dawaton didto, gula kamo ngadto sa kadalanan ug ingna ninyo ang mga tao, bisan ang abog sa inyong lungsod nga mitapot sa among mga tiil, among taktakon batok kaninyo. Apan timani nga hapit na maghari ang Dios kaninyo. Sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom ang Dios mas maluoy pa sa Sodoma kay niadtong lungsura. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Daghan kaayo ang mga punto nga gibutang sa ato karong mga pagbasa ug sa atong Ebanghelyo. Pili-pili lang taani. Kani tingali ang nindot nga bisan diing balaya kamo moabot, unahan ninyo pag-ingon ang panagdait maania niining balaya. Mo ni ang sugo niya sa kadtong 72 ka mga additional disciples nga iyang gipadala. Matod pas mga theologians, kining 72 kaya ang una niyang gipadala katumantong 12 ang iyang apostles, yang sunod dayon 72. Pila mo na ka 12 ang 72? Unom ka 12. Katunga sa 12. No? Mo na siya. Wa ko kibaw nganong katunga sa 12 nya ni 72 na hinoon. Ang
kuan ang usas mga representative kuno ni sila sa tibuok katawhan nga mosunod sa Ginoo. Pasabot kung unsay gibuhat sa 72, unsay instruction ni Kristo sa 72, mao pud na ang iyang instruction nato. Karon inig human aning misa, asa man mo padong? Asa mo padong? Asa man mo muuli? Sa inyong balay. Nya ang iyang instruction diri, bisan asa kamong balaya musaka, ingna ang panagdait manaa kaninyo. So iniguli ron ninyo dito, ingna tong inyo mga kaubas balay. Peace be with you. Na. Moana mo. O mo dito day mo giyaw-yaw. Kamo nauli na lang ko. Ikasimbahan. Wa lang yapon mo mangmata mga buanga mo. Mga tapulan mong dagko. Na wa pa gani mo hugas, di ba giingnan ti ka, gisugo ti ka nga pagdayon na kong gikan, mo na inyong dadon dito. Mo na patay mo na. Wa na ta makatuman sa sugos Ginoo, mabitan na iniglakaw na nato ingnon ita. Panglakaw kamo ug dad-a ang kalinaw ni Kristo. Haron igabot dito sa balay, ingnon sa nimo ang kalinaw maanaa kanimo. Nya ang imong bana wa pa mo bangon kay gikas kabit na luya in town. Unsa may imong isulti? Ang kalinaw maanaa kanimo. Maana. Nato pa di ka maghisgot sa iyang mga sala. Unsaon pagka malinawon og sige tag sukit-sukit, sige tag subay-subay ang mga sala, imo pag ginang hinumduman ang mga sala nga dugay na kaayong nahitabo. No? Unsaon? Okay? Kana lang usa mo na pinakaunang assignment, ang kalinaw maanaa kaninyo. Nana. Nya human ani niingon siya, ayuha ang mga masakiton. Sa inyong balay naabay masakiton? Na? Duha man ni ka klase ang sakit, na ay physical, na ay emosyonal. No? Ang kanang physical nga sickness, sayon ra man na, ikonsulta ra man nagdoktor, tagaan nimog tambal, ayo na na. Pero ang emosyon, usahay, dili baya madag doktor. Na ay mga taong sige inom og tambal, niya imo pag yung kasaban, imo para bagyong inahan or amahan. Ingnon pag nimo ngano man ka moingon mo nang tarong na imong tambal ma. Unsa man imong gipaabot, maghatag na sa kagdugang kasakit nato dinhi. Ang imo intang inahan nga medyo giango-ango nagjutay, moingon inta ada hilom na hilom nya magsigil gyapon mo ana kamuno gahi jud kay mo go. Gibali na nimo kay sauna ikaw sa tuingnos imong mama, ikaw no gahi kay kag-o. So ayaw na. Aron maayos siya emotionally, og di mo inom sa tambal, ay lagpaim na. Nya kanang supak ka kanunon, iyag yung kanon, pakana. Ana. Aron wa siya kasubo. Magsige siya ingon, believe jud ko ani akong anak, buutan jud kaayo. Ana. Og maana, wa na na. Impas na na. Nya kay malipayon man siyang namatay. Unsa may mahitabo? May impyerno siya, malangit. Ha? Malangit, oy. Sala din nang di mo inom og tambal. Sala din nang mukaon sa gidili is doktor. Dili. Pero makadaot las lawas. Nya kay wa man siya sala. Kay nalipay man siya nimo. O di, langito siya. Pero imong kasab-an, moingon dayon to siya inigim, wa mo minom sa tambal, palit ko ng tambal. Ingon ang doktor nga kaduha, katulo lagi na imnon, nganong duha ra may imong giinom. Sus kamo din hino, kawa gibot. Imo bidyong ipakapintong nagbantay. Ikaw ba di ba giingnan ti ka? Ano ni paimnan? Magyaw-yaw na to imong inahan. Kamo bantay na mitag mamatay ko dinhi. May rasa tag mamatay ko Hasol ba paminaw ning anaka? Nya kadto sang imong pag-umangkon or imo batong katabang imong gisinghagan ingon sa to, may ratag makubit ka may ratag makubit ka. Ana, nya sala na dili. Sala. Mao na nga ang pag-ayo di sa masakiton mao ang pagdawat niya og ang paghigugma niya isip siya.
Ayan na pagsigig, hatag-hatag diha og qualification nga kung mutuman ka sa kong sugo, higugmaon ti ka. Ug di ka mutuman, di ti ka higugmaon. Mao na ang maghatag og panagdait, mao na maghatag og kalinaw. Nya unsa may mahitabo? Malipayon tang magpuyo sa kalibutan kay magkuyog mo nato ang Ginoo. Mao na diri sa atong unang pagbasa, gisgutan diri ang pagpaila, pagpasabot, paghubad sa balaod sa Ginoo. Ang unang gibati sa mga tao pagkasabot na nila sa balaod sa Ginoo, unsa man? Nihilak. Nihilak sila. Kamo ro nakasabot na mo sa balaod sa Ginoo? Wagi nihilak. Mga pusong bato. Wagi mo kahuna-huna nga ang balaod sa Ginoo gisupak ninyo og maayo, pinaagi sa pagsigig hatag ng inyong balaod. Wa mo kahuna-huna na. Pero ang sunod sad nga gibati sa mga tao kalipay, kay giingnan man sila balaan kining adlaw. Nganong balaan man? Kay atong nabati ang paghubad sa pulong sa Ginoo. Nya kay ang pulong sa Ginoo balaan man, so balaan kining adlaw. Sa ato pa ni sud na nimo ang kabalaan. Mao dayon na nga unsa man paglipay. Nya unsa may mahitabo kung maglipay na ka? Kung malipayo na ka ba? Unsa may mahitabo? Mahimo sad kang manggihatagon. Muna moingon dayon ang atong Biblia, God loves a cheerful giver. Kaya ang tinuod yung paghatag, kanabang muhatag ka ba? Bunga gina sa imong kalipay. Malipayon jud ka muhatag, wa ka mapugos kay nakasabot man ka sa pulong sa Ginoo. Kamong mga bana, naghatag ba mo og kalipay sa inyong asawa? Ilhan mo na ni musnaong sa inyong asawa gud. Oh, nya kamo mga asawa naghatag sa mong kalipay sa inyong mga bana. Ilhan mo sa nani musnaong sa inyong bana. Naghatag mo kalipay sa inyong mga anak, kamo mga ginikanan. Maila sa nani musnaong sa inyong ginikanan, sa inyong mga anak. Nya mga anak, naghatag sa mong kalipay sa inyong ginikanan. Maila sa nani musnaong. Nya unsa may atong sagad gyud ihatag? Ang gikinahanglan. Ayaw ihatag nang wa kinahanglana. Ako bitaw daghan kayo mohatag na kog t-shirt. Unya ang ihatag medium, small. Nya ako double XL. Nako, saan pagkalipay na ko aning gihatag? Ayaw ihatag ka ng gusto nimo. Nya unsa may akong pangutanon, nganong tagaan man ko nimo large, nganong tagaan man ko nimo medium siya aron ka ma-challenge pa der nga mo pagamay ka. Oh, unsa man usbon manoong ko. You cannot accept me as I am. Yang naghatag ra ba madre aron ka Muslim. Unyang magpaslim ko di ka madani. Kasi mawa na imong bukasyon noon. Kana bang ang akong pasabot, ayaw ihatag ang imong gustong ihatag. Ihatag ang gusto niyang madawat. Cater the need of the person. Mao na siya gitawag og generosity. Kung nakinahanglan siya kwarta, tagaig kwarta. Ayaw tagaig pagkaon. Ilabay mo na. Kaya iyang gusto kwarta man kay iya man tong ipalit og suyupunon. Dili kan onon, suyupunon. Di sa to pa malipayon siyang nisuyop. Magbalik-balik na to siya nimo. Nya okay ra na ninyo. Nato na dili na, dili. Amo na nga magsige ra jud kag yaw-yaw anang mga manuyupay, magsige ra jud kag kasaba, sige ra jud kag kapungot ana nila. Dili gyud mo higala. No. Imbis nga ikay mudawat nila, ikaw na no ni-reject. Unya karon kinsa may mudawat ana nila nga di man ka mudawat nga gikan man ta ka dinhi simbahan, kinsa may imong padawaton ana nila? Kinsa? Ang mga pusers, ang mga drug lords. Nya musugot ka nga sige hala na sila balik-balik dito pasuyop sa mga drug lord. Ana. May musugot, oy usod pa diri. Aw dawata.
aron ka mo nang duha magsuyop. Share mo ba? Imo na sana. Ako ganyan. Praise the Lord. Di mo magsuyop, oy. Magsuyop sa deka nga, di man na imong need. Need ay na nimo. Di man. Need na niya, pero di na need nimo. Hangtod nga nagkasuod mo, nga lahi-lahi mo batasan, siya siging suyop, ikaw siging ampo. Nya moingon na siya nga, no, sige maghatag nako, manuyopay man ko. Ingka, sige kog hatag nimo kay disipulo man ko sa Ginoo. Ana. Siya nindot ka no, kay sige hatag ako sige ra jud kog suyop. Mangawat pa ko usahay. Hangtod ato makaamgo na to siya na ang pulong des Ginoo nagdili anang suyop. Ana, nya magpasalamat na to siya, makasabot na to, muhilak na to. Salamat sa tanang tao, ikaw ra ginidawat nako. Ani ang maguta din mga kauban nga nakaluwas o mga adik. Gani ang mga adik nga ilang giluwas niya na gani din ga-serve ng mga ganing uban. Butuan na ba ka na mo? Sige, suyop. Sigahon na bagya pong mata. Kanay na ba? Pero naanay naghago oy. Ay naghago. Suna nga na. Nausab siya tungod kay gisalikway na siya tanan, pero niya ay usa magsigig adto niya o kinanglang siya bugas, tatagag bugas o kwarta, tagaag kwarta. Niya sige ingon, ang Ginoo nahigugma gid nimo bro or sis. Usab oy. Hilak gud. Hilak. Kay nakasabot na sa pulong sa Ginoo. Pero magsige ikaw hunong gud ani mong suyop. Hunong gud ani mong suyop gud. Madugay na matukhang ikaw muanga ka. Makasabot ka sila na. Uy, tubag. Di lagi. Mo na pulong sa Ginoo. Karon bitaw, giingnan kong kuan na greeting si ani bang Father Lyndon Ruiz kay usa mo na sa mga siya may nagdonate anang yuta sa gitukuran ro sa Kapilinha di Fatima. Nya siya sagi passionate kayo, siya may kura ron sa San Remigio. Passionate jud kay na siya, padir ato gining humnon, padir kuha lagi ni padir. Lipay jud kay siya ba. Karon kay sige tag-announce din nga jutay na lang hibilin. Ingon din siya nako na siya message baka ng video message nga salamat Padre Siano sa imong paghago sa pagpasabot sa pulong sa Ginoo o sa kabubuton sa Ginoo nga daghan kay nakasabot og mihatag og suporta sa atong proyekto ang Kapilinha. Hinaut unta dugay pa kang mamatay. Dugay mamatay. Daghan pang modonate. Ang pasabutin niya patyo na day ko karon. Pero basin pag maabutan ko sa pagkahurot aning mga donations, no? Kay karon ang atong halin niabot na mag 26,448 slots. Na 3,052 slots na lang nahibilin. Nya karon last day ron kay September 30 man. Pero ang atong pagpanawat sa mga kanabang ilang mga pagpalit hangtod pa sa Domingo. Kaya na may uban nga 30 nya mudawat og sweldo nya human una pa muhatag ana hangtod pa sa Domingo. Hotdon tani. Gahapon upat man to ang 1,000 slot challenge. Mura magway ni Kubit. Karon tulo na lang, tulo ka 1,000 slot challenge. Kinsay maka donate gikan karon hangtod alas 12 gabi ibutan ta lang hangtod alas Domingo nga 1,000 slot kana wagtang tanan ninyong kasakit tanang problema wagtang total healing and deliverance to mana muhatag mo asya wa may kahatag wa may kahatag mo maday na ato god kana gipirmi na to gyud isulti mo to nalipay kay ko atong gahapon diretoy daghan man sila diha gyud nagkuano usa sa mga nanghatag og slot kagahapon siya pader diri ba ako atong niaging semana naghatod sa ko ato pader og 15 ka slots nako nya karon in siya 20 ni ka slots nako nganong daghan mga ikagpang slots siya ay nangimbitar ko sa ako mga kaila pader akong gipang tulisit
Iya bang ipang agni ba kay humanam siya hatag nangamong sa siya. Aw di nangamong nang dani. Gipasabot sa niya insya ako giingnan pa dir ako nganong epektibo man kay ka. Siya akong giingnan pa dir nga kana ganing kay bao baka nga kun mahuman na ingon ani magsige tag bisita sa center sa Our Lady of Fatima kadaghan kang grasya mo abot diha. May naigadto na to dito makaingon jud ta nakatampo kog usa ka buok kabilya ani. Oh, di ba? Oh, pwede na ka mamatay dito. Di pwede. Hibaw mo kinsay ni punit sa di ba tong the other day duha man to ka buok sa 1,000 challenge no. Ako na lang ning i-reveal kani permit man pod sila. Ang unang nihatag sa 1,000 challenge kadtong nakapalit na og 2,000 slots. Iyang gipunag additional 1,000 slots. So 3,000 slots iyang gihatag. Mura kog nasiyak ba? 3,000 slots. Wa na tingali makabit siyang record. Gawas og dunay mo pakyaw aning 3,000 karon. Mabit siguro to iyang record. 3,000 slots ang iyang gipalit para aning kapilinha. Forever makatatak na ni anang kapilinha nga dunay tao nga dili dato apan midonate ni anang kantidara. 3,000 slots nga tag 1,000. Ang ikaduha nganing kuaning permit man pud siya nako nga akong i-share pero kuan lang gid ang iyangan di lang i-describe. Di lang isulti. Usa ni siya ka senior na gyud kaayo pero active kay sa simbahan. Di sad ni siya dato. Unya ni promise yang moadto og mo pilgrimage sa kaning Marian pilgrimage. Naabutan mas COVID, wa madayon ang iyang plano. Gatigom na kita siya kwarta ba para sa Marian pilgrimage kay moadto gid siya sa mga Marian shrines. Wa man madayon. Usas iyang adtuunon yung kanigyong Our Lady of Fatima nga kuan kanang kapilinha dito sa Portugal. Wa man madayon karon tunga-tunga sa pandemya nato karon nga mga 3 years na nihapit na diagnosed man siya stage 4 cancer. Mga just few months or few weeks ago. Stage 4 cancer. Ang iya na sarong gihangyo siya mahal nga birhen anhi lang ko mo donate sa imong kapilinha nya tagaay ko gamayng lugway nga sa dili pa ko mobalik diha nimo diha sa langit pabisitaha ko sa imong kapilinha dinhi sa Cebu mo na mo donate ko og 1,000 slots. So kining duha nganing donate sa 1,000 slot challenge pulos mga naa sa ba sa lisod na kahimtang no dili di ay question kung hayahay ba ka or lisod ba imong kahimtang. Ang question unsa kainit ang imong gugmas Ginoo manggawas ra ng imong generosity malipayon silang ni donate nawa ang ilang mga sakit na kay stage 4 nga cancer makauna-una pakag-donate og 1,000 slots. Ha? Lisod magani kag 1,000 1 slot. 1,000 na bahanon ka slots. Dali kay kang makaingon, mahal nga birhen sabta lang gyud ko unsaon man gyud nasakit man ko. Og wa pa lang ta ko masakit, ako unta ning ihatag nimo. Ni amang gyud ko'y mintinonon, niya magpakimo pa ko, magunsa pa na diya. Sa hilua lang gyud ko. Moana gyud ka. Uy, ni donate naman hinuon. Gipunan pag itong iyang budget padung adto ontas pilgrimage. Yang sa may sunod, kalipay. Muna kaning atong 3,000 slots nga nahibilin. Ambot og doon na pabakay ga stage 4 diha. Nga mahigugmaon, no? Or naa ba ka dihay daghan nga mga nagkalisod nga mahigugmaon. Kay ari mga hayahay nga mga pagkabutan murag maglisod og hatag.
Kaya nga naman, ako ning pahimuslan, ako ni, ana gina sila. Pero kada mga tao nga nagkalisod, niya naka-experience sa Ginoo nga aming hatag nila kalipay o kalinaw, oy mohatag oy to the max, to the best of their capacity. Pero naa sa daghan kay karon gahapon 4,600 gud to kapin nya karon 3,052. So doon na tayo mga 1,400 nga nahalin kagahapon. Ang naghatag niini dili mga dato nga kanang ingon ta abunda kay kwarta ba, maay mga maid na ay OFW nga portig yung daghana nga di na gud maihap usahay sa bangko. Wa na ta di na ta kabyo hasta Landbank ug Metrobank tungod sa kadaghan nila nga midonate. Kini sila tanan, naana ni sila kasing-kasing sa mahal nga birhen, naana ni sila sa listahan sa Ginoo. Yes, naatay mga sala, pero mas nindot yun ang muatubang kas Ginoo nga naa kay usa ka makasasala apan manggihatagon ka sa iyang mga proyekto. Mao na, God loves a cheerful giver. Inig-abot ni mo dito, tatak naman kadaan. Ayay, sadaan na ba di kusog ini manglibak da? Anay, abot ito. Ikaw, libakira kay kastanan. Nakadonate bi ako gamay nyo. Oh, di tinuod kas kuan. Di kas listahan. Sige, purgatorio lang ka sa ha. Ay haron mapapas ng imong pagkalibakira dito. Ana. Kanira bang paria, no? Kusog ra ba kaya di mamakak da? Abot nyo, di anak ko nyo. Mamakak ra ba ning paria? Dito lang katipon sa ubang mga pari nga tuas impierno pader. Kay bakakon na ba sa kang pagkaparia ka? Nyor, kada simana biya kumukuha sa kong stipend kay idonate sa nakos kapilinas. Wow, sakto dito. Sige, dito tipon mo atong libakira to sa purgatorio. Di magsige namin ditong istorya. Buhangan, no? Kuha ginatong kuana, pilin ha. Sa kanibuutan kay ni, kay sige nigsimba. Ay buutan kay tanan, malangit gini ni donate kas kapilinhan siya. Wa gyud ko ka donate. Sige day, ato lang kagyapo sa impierno kay ada joke kay sa ari kas langit kay buutan man ka. Walang ka mo donate. Ana. Sagdi lang. Buutan mo sad. O di ba? Nakamu sa mga buutan nga wa ka donate, congratulations. Pero wa man sa gibuutan nga di mo donate. Sige na manindog na ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, ato karong ibayaw ang ato mga pangamuyo ngadto sa Dios sa pangama ni San Jeronimo nga mipasabot pag-ayo sa atong balaang kasulatan. Muingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang atong mga kaparian kanunay andam sa pagpangalagad, taliwala sa mga pagsulay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang atong nasud, magpabiling ligon diha sa mga kamot ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton nga natapta na ining COVID-19, makabato na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanang mga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto
nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo Ginoo, dungga kami. nga ang mga nangamatay makabato na og hingpit ug kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo Ginoo, dungga kami. Wamahan nga makagagahom og mahigugmaon sa tanan, dawata kining among mga pangamuyo diha sa pangama ni San Jeronimo imong pari, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return it to be governed by your will, to say the word to me that once I will obey. Your love is wealth enough for me, or else will I forgo. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa iyang mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Tuguti kami, Ginoo, nga sa among pagpalandong sa imong pulong gumikan sa panigingnan ni San Jeronimo, magdali kaming magandam sa among kaugalingon aron paghalad kanimo sa gasa sa kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Jeronimo, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panigingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos. Nagadaig kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis,
Mipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alag kadinyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Jeronimo, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan,
hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunobos. Kay imuman ang gingharian, ang gahumugang himaya, ang tud sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios, Na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita, ang among gikalawat Ginoo, makadasig unta sa kasing-kasing, kanamong imong mga alagad, aron magtuon kami sa santos nga mga pagtulunan, makasabot unta kami sa among gisunod ug sa pagsunod makadangat sa kinabuhing dayon.
pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug sa kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos og puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan og panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas og panalipdi usab sila nga nag-alima kanila og ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod usanta nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga gihatag sa Ginoo nato karon mao ang Dios nun nga kalinaw. Ang ato lang buhaton kada gid nato sa kagbalay moingon gyud ta ang panagdait manaa kaninyo. So iguli ros inyo ing natong inyo mga kaubas balay panagdait manaa kaninyo. Nga tanawa di ba mahingang hato sila sa unsa kay ni soda ning espirituhan niya nga ingon ang panagdait pero proibahis buhat alagad niya din agyod magyaw-yaw. So ang atong update sa atong Mother Mary's Healing and Deliverance slots para sa pagtukod sa kapilinha di Fatima dito sa Takop San Remigio, ang total nga nahalin ning abot na og 26,448 slots. Pakpakusab sa Ginoo. Ang nahibilin nga slots 3,052. Nya atong challenge kinsay mo break sa record adto. Bitaw. 1,000 challenge siya po, no? 1,000 slot challenge. Basig na pa din makaapas ani. Tulo naman lang ni kabuk available. 1,000 slot challenge. Nya kung di mo ganahas 1,000 slot challenge, one slot na lang. Nya daghano na to, himo na tong 3,000 katag one slot. Di daghan gyapon. Bitaw ang atong pagpanawat hangtod sa Sabado.
ato lang sang sabton kay naay daghang mo text nako, pader dili pa biya ko kapalit kay 30 pa man ko mo sweldo niya. Dilid man ang among sweldo, pader, moabot man sa sunod adlaw pa sa Pizza Uno. Ato lang ya pong dawaton. So ugma Pizza Uno ug sa Pizza Dos mo'y last natong pagpanawat niya. Ang atong final first partial reporting himuon nato tingali ni kadomingo. Ugma mo report pata sa karon niya human ikadomingo dayon mo report tag pilay na halin, pilay na hibilin niya. Ang final gyud kay haron ma-settle na to tanan ig pizza size sa Oktubre nga mahusay na nato tanan gyud nga mga nahalin sa kapilinha niya. Bispiras na sa pagsugod sa atong Novena Masses para sa atong segunda patron ang Birhen sa Santo Rosario. Atong pistahan siyag Pizza 16, sugdan ang Novena Pizza City. Ako lang niyang i-announce ugma og sa sunod adlaw ang mga pipila ka mga importanteng announcements. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad nga ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Tayo'y may katulad